Uy, Bisaya. Kumang bukal. Ay, unya na ako na ako. Yan na, buta niya na yan. Okay, kamukhang na ako. Ha? Ang bukal. Chicken kit. Ito nagluto ani guys. Ano din eh, kuhaan o kuhaan? Mawala ang langis. Yung mga cholesterol. Ano ni mga singan na sibo? Kuhaan nyo din na. Iba mo rin man naglasalaso. Ayaw kayo maka-over tayo. Dapat tabak kayo mo. Dapat eh tanggalon para kuhaan. Less on fats doon. Tabak kayo mo. Pwede ko dili. Ulang na din eh. Sige, uy. Bata pa. Huwag rin mantika. Yes. Taba na yun ang manok. Taba siya. Grabe ka po bisa manok no? Cholesterol. Natural ulit. May sa manok. Kung ba na ni, yung natanggalon, ritso-ritso lang ba? So grabe ko yung kuhaan din eh. Isa na? Lunod na? Kapayas tayo na. Kapayas mo na. Tapos ang kamunggay. Tanglad. Si mama nagluto. Naghan sabaw. Prank. Siya si mama niya. Bisaya bro. Bisaya naman. Wow po bagay lutuan oh. Asa ka ka. High-tech. Lutuan. Sa lutuan pa lang, lami na kayo ni. Induction cooker na. Induction cooker na on-ken. Sila niyo ba? 70,000? So night time day, pila ka? Oh, high-tech kayo mga lutuan eh. Yes. So pag abot na, luto na siya. Special tayo. So na, minutes. Ang kuan na. Ang kapka-init. Kung gusto nyo siya. Saan na siya kurinti? Oo. Hindi niya gasol. Induction cooker mo ni pinaka. Wala siya init. Oh. Ang mainit ka na lang sa kaldero lang. Dili siya pwede sa laing kaldero. Kailan katong ang kaldero po dahil ani, dapat match niya. Is kaldero ina. 50,000 nga kaldero. 50,000 kaldero. Gilutuan o manok. Oh, kana 50,000 na. Kuha na. Pro health. Kawatunon man eh. Kani 20,000 nga kaldero. Sige. This kaldero para pwede na ni Prinda. Pinapinda man dyan ni. Maprinda man dyan ni. Kaldiruhan ni. Mo ni mga high-tech na kaldero. Hindi na ito yung Germany. Delikado ni kawaton. Germany made ni. Mo ni pinaka-famous nga cookware. Dito silit. Induction cooker. Oh, induction cooker. Yawa eh. Dito. Di sa naka-on siya, basta wala ang kaldero. Sa ianak ni mo imong kamot, walay init mo. Init lang siya kung mo adapt na ang kaldero. Oo po din yung halutuan. Oh, tanawa diri oh. Wala pa yun yung napamana kayo mo aga. Pamana ko na sa una. Wala ko gidawat. Ay gidawat, akong gipadapilin karon nakadumdum ko kay wa koy gasol, sining gasol dili ma. Kontak. Gani hara ko nagbuol na kung sa pagluto. Tinood gid kayo. Wala gid siya mo init. Wala siya. Mahalon po dahil. 80,000 eh. Yes. Ano na mo pangarap mo. Ay tag mabayaran tag 80,000. Mahala po nga kaldero eh. Yes. Prinda nga kaldero. Mga ni kaldero tag 50 mil. Hati na.
Buheld na Germany made. Mo yung pinaka-famous. Tilawin daw mo. Ha? Tilawin. Alami, nakaayo. Uy! Be? Uy! Oh. Chef's kiss. Alam mo na magparat? Ang sama? Ha? Yeah! Wow. Tama na. Katambang. Isa ba? Tama na. Hindi kagsabaw mo. Good.